Hi guys! Welcome to my channel. My name is Judy. So, karon, I will be talking in my own dialect so that you guys can, for those who are studying our dialect or our language, you can practice through this video. So, magbinisaya ko, and then you just turn on the subtitle. You can find it somewhere here lower on your screen. So, just turn on the English subtitle. Okay, so now karon diri sa construction. Here, this is the third floor. Okay, guys. Morning ni tapos sa third floor. So I'm actually amazed nga paspas nila na nakaapas sila sa progress sa second floor and sa first floor. Okay? So here, ang toilet kay medyo ang walls na finish na. Wala pala yung ceiling sa toilet but medyo limpyo-limpyo na siya. The same here also. And then, ang ceiling, wala pa tabon, so wala pa hard flex. Mga frames pa lang na siya. And ang wiring, nagsige pag finalize sa wiring. And then medyo nadugay mi sa pag lay sa pagbutang sa mga wiring kay naman may additional wires nga gipabutang for the para sa electric fan nga duha ka buok in kada room. Okay, so na duha ka remote controlled electric fan nga among gi-add. So diri sa third floor wala pay katong ihang gate. So mao pa lang ni siya nahitabo diri sa third floor. So nag-sanding na sila sa walls, nag-skim coat na pod sila. There. Okay, ang diri dapita will be the kitchen, balcony, okay, beds, the bunk beds here. So makita nimo guys, those are mo na siya mga outlets kada beds, okay? So diri sad sa pikas pod. So the same thing. Okay, so adto ta sa second floor and para makita nato unsay update dito. Okay. So guys, morning stairs niya, maoning design sa railings, okay? I'll give you a good view. Here, mo na siya. So wala pa platform because mo pa ni siyang pintalan and to make sure nga dili siya mataya. Okay? So mo na siya murag ang railing niya is just square tube ra na siya nga connecting sa taas padong diri sa ubos sa stairs. So, ang among welder kay naa siya laing opportunity this week. So, wala siya this week. So, next week naa na siya. So, iyan na ning mahuman-human iyahang mga requirements sa among requirements sa welding. So far we are satisfied mi sa iyahang workmanship. So, okay lang nga wala siya this week. So, karon adto ta sa second floor. Okay? Naong sa ako. Okay guys, naanak ko diri sa second floor. So, mao ni ang room gate. So, ang design sa room gate is a bit different from sa kuan. Lahi siya gamay sa 3D, okay? Pero so far kani okay ra man pod siya, ganahan sad mi sa changes. So, second floor. So, kani siya, nara ni siya, steady ra ni siya guys. So, dili ni siya masibog, stationary ra ni siya. So, arita sa toilet. So, sa second floor toilet, hapit na mahuman ang tiling niya, guys. So, look at this. Tanawa, guys. Tanawa. So, mo ni siya itabo sa tiling. Dili mo sulod ko sa toilet, okay? So, ang kadako sa toilet, guys, kuha ni siya, 1.2 meters. So, para makita lang ninyo, so, this is so, kani mo akong gipili nga tiles, gipapili ko sa contractor, and gipili na ko na bigas mas ganahan ko sa yung design para sa toilet. So, mo ni siya. So, na-outlet din he, and at the same time, the record. So, this, kani nga side is gray, and then this side is white. So, nagkuhan sila opposite sides. So, white din he, and then this one here is gray. Okay. Yeah, so, bisan pa og micro apartment din siya guys. Ang toilet dili kay siya compact pod nga murag halos din nakakalihok. So it's 1.2 meters. Okay? Mo ni siya shower area diri.
Okay? And then diri dapita ang sink, diri po dapita ang toilet bowl. Okay. So gawas ko ha. Na ako karon diri sa second toilet. The same raman, pareho raman ang nahitabo sad sa second toilet. So makita ninyo, naghuman-human na pod ang tiles niya. Naa siya recessed wall diri guys nga pwede niyo kabutangan og kanang inyo habarong shampoo, inyong own, inyong kagalingong sabon. Okay, so onya din guys, ang ceiling dire human hapit na mahuman pero wala pa lang yun na humanuhan because of the katong akong gisulti ninyo nga wiring bitaw. So nana diha dire human-human na pud ni. So karon nga week naglimpyo na sila para ma-prepare na ang area mag-tiles sa floor. Okay? So muna po na siya din ha. Okay. So dito ang balcony, diri dapita ang toilet. Okay, diri dapita ang gate. Okay, now adto ta sa first floor. And unsa naman naa dito sa first floor. Okay? So, diri guys, sa third floor, na din ha ang bintana. Okay? Nag-add mig bintana para mas musudri ang hangin, dili alimuot. Okay? Now, naog ta sa first floor, guys. So, pasensya kayo mo, tanaw ko diri, and then actually the camera is here because na ako'y microphone diri mo na mo tanaw ko din. So pasensya na sa akong mata. Okay, naog ta sa first floor, guys, ha. So, gunit lang ta. Okay, hinahinay lang. So kani guys, micro apartment man ni siya. Dili jud ka maka-expect na dako ang hagdanan, pero we're trying our best nga dili jud siya kayo ingon ta tight jud bitaw kaayo nga moagi sa hagdanan. So it's a bit tight jud siya kung compared sa usual nga stairs. Okay? So kani among gibuhat accordion gate lang siya diri sa second floor. Sa first floor kay para inigigo niya sa stairs, mo-open ra siya. So full ang magamit gid diri ba. Kay kung dili man gud siya accordion type, mo bangga siya dito sa stairs. So and then gamay ra kay kag space para makasulod ka dinhi sa room. Okay? So dinhi ang toilet, wala pa siya na tiles. Pero ang diri sa first floor nataod na ang remote control nga electric fan wiring. Okay, mao ni siya. And then ang ceiling kay naana pod pero wala pa jud siya na kompleto. Okay? And then nag-skim coat na pod, nag-sand na pod sa walls. So medyo smooth na ning walls diri. And then medyo limpyo-limpyo na diri guys, dili na kayo hugaw. Okay? So nag-prepare na for next. So next week daghan ka rin trabahante and then mag-tiles na pod sila so good. And then magbutang na sila diri og kanang sliding doors nga PVC. PVC nga sliding doors. Okay. So mo ni siya entrance padung roof deck. Okay? Hinahinay ta. Saka gamay. So na pa frame diri guys. Aka nang saba na siya. Okay, what's this? Windy kayo guys kay naa magoy tropical depression karon sa Philippines. Okay. So mao ni ang roof deck. So mao to siya roof deck. Wala pa nahitabo sa roof deck kay amo pang gi-finalize ang costing kay and then the design also. Actually na may 3D, mao ni siya 3D design nya. Balikan ko sa contractor as to if we can make it with the current budget for the roof deck. So mo ni siya ha, mo na siya 3D and oops.
dili gina siya ingon ta masunod, but you already have the idea mo na siya. Okay. Okay, so mo na siya nahitabo this 24th week sa construction. So medyo init guys, so gipaningot ko. So hopefully next week maabot na tong among welder and mamunhuman na niyang stairs. Okay? So excited ko sa PVC nga sliding door kay ganahan man kaayo mi sa sliding door nga PVC. And maghimo ko og Bisaya nga video soon, and di ko ka promise when ako siya ma-out kay as usual busy behind the scene pa. So like karon nag-study ko bookkeeping kay gusto ko ako mo handle sa bookkeeping ani, and then busy pod ko sa being a mom. Okay. So, wala siya. Kaya karon guys, sugod naman ang klase. So, medyo busy gamay. But, I'm sure I can find time pag yun. Maka-find time pag yun kumuhimog lesson. And then, nag-update pod ko sa website aning apartment. And I'm also updating the website sa Cebuano 101. So, please bear with me. Makahimo ragid ko lesson. Okay? I'm taking this slowly but surely. Okay, pasensya kaayo sa mga nagpaabot og Cebuano lesson. So, see you next video guys ha. Salamat kaayo sa pagtan-aw. Bye-bye.